ang talagsong sidlak sa imong kabuntagon. Sidlak nga naghatag og dakong paglaom. Paglaom nga maoy gasa sa pagkamahigugmaon. Gugma nga magahatag kanimo og kalipay. Kalipay, nga mapagaan sa mga pagsulay. Pagsulay nga yawi sa paglahutay, busa baro, tindog, magmanaugon ka. Kay ang himaya sa Dios magadanag diha kanimo og kanako, samtang ikaw ug ako maga. Panimaya sa kabuntagon world. Maayong buntag umalipayong Sabado. Ubani kami sa isa ka oras ug tunga nga pagpahat og paglaom kadasig diri lang sa Panimaya sa Kabuntagon World. Hi, hello, good morning and happy Sabbath sa atong mga kapaglaom diha sa Camiguin, sa Hingoog, sa Tibok Misamis Oriental, diri sa Cagayan de Oro, sa Iligan, sa Zamboanga, sa Misamis Occidental, ug sa Osamis. Dahang salamat mga kapaglaom sa padayon, sa pagtan-aw ug pagsunod sa atong programa diri sa Hope Channel, ang Panimaya sa Kabuntagon World. Amo pong ginaot nga paghatod sa among mayuntong pagpanimbaya sa atong mga kapaglaom diha sa Visayas part, diri sa Pilipinas, diha sa Bohol, Cebu, Tacloban, Dumaguete, Negros, Leyte, Siquijor, Iloilo, ug asa mang dapit nga maabot among signal, masadya nga buntag kaninyong tanan. At binabati din po namin ang lahat ng ating viewers na nasa Metro Manila, Calabarzon area, Pampanga, Pangasinan, Quezon City at sa lahat po ng parte ng Luzon. Magandang umaga.
Yes, ug ato po i-greet ang atong mga viewers abroad. Salamat kayo kung asa man mo nagtanaw karon abroad. Daghang kayong salamat sa pagtanaw niyo sa Panimbaya sa Kabuntagon. Labi na sa Davao City, Tagum, Davao del Sur, sa Jensan, sa Surigao, sa Butuan. O sa bisan asa nga dapit sa tibuok kalibutan, daghan kayong salamat sa pagtanaw sa Panimbaya sa Kabuntagon. Yes, so mga kapaglaom, ngano man nga lahi ra gyud ang ato ang atong aura pag moabot na ang adlaw nga ipapawlay. Ngano man na siya malipay ta unsa man gyud ang inyo? Kumusta man mo? Unsa man inyong Kaya bation? siguro tungod no, sa human sa itong pagpangabudlay, kaguol sa tibuok simana. Yes, makapahulay kita. Makapahulay. Oh, Makadayig makadayig ta ta, sa pangalan sa atong buhing Ginoo, pinaagi sa atong mga awiton ug makapaminot ang mga bulawan ng pulong gikan saya. And of course, magkinit anay kita ug magkainitaya atong pag-abi-abi sa atong mga kaigsunan. And later mga kapaglaom, we will witness inspiring featured videos gikan sa Papua, Indonesia. And sa laing bahin, ako kumustahon si Yup. Kumusta man Yup? Kaya akong balita na ba Yup? Busy daw kag-check sa imong mga estudyante paper. Kumusta? Tungod sa kabisino, kay salamat kayo, Bing. Siya na inipukaw na ako ganina. Wala ko kamata tungod sunod-sunod ang gabi nga bilar, no? Walay tulog. At salamat ka. Kumusta man ta? Ay, Man, okay kumusta kayo. man? Okay. Sarang expel na to karon, grabe. Okay. Very good. Tibok si mana ni ulan ni init pero ni ulan pud gabi. Yes, So, nagsugod na ang ulan, no? Yes, Timailhan na hapit na moabot ang ting-ulan sa Ting-ulan. June, di ba? Okay. So nindot kayo. So Yup, go Yup. Okay mga kapaglaom, no? Speaking of panalangin, atong storyahan unya, unsa nga mga panalangin ang atong makuha gikan sa ampalaya. Ato nang atangan sa Health Bits. Ato yung mabati mga kapaglaom ang tinuod nga kalipay sa atong mga kaigsuonan sa lain-lain nga mga dapit. Nindot kayo, lipay kay midini nga daghan ang atong mga nalipay usab labi na diha sa abroad o sa lain parte sa tibuok nga Pilipinas. Og mga kapaglaom, unyang taw-taw atangan nato ang nindot kayo nga mga istorya sa Top Secret. O karon si Charm, atong tanawon si Charm sa iyaha nga kumustahan. Charm, go ahead. Malipayon og mainitong pagpanimbaya kanatong tanan gikan diri sa more than 150 members sa Covina International SDA Church. Sa atong likod atong makita ang mga gwapo ug mga matahom nga mga miyembro diri sa Covina International Church nga diin abot ngiti ang ilang kalipay or ang ilang mga pahiyom tungod kay this is not just a usual Sabbath day, but this marks the 15th year of Covina International Church. Later atong sayron ang mga detalye kung giunsa pag-bless, giunsa paggiya o pagpaligon sa Ginoo ang iyang mga leaders nga napili nga nahimong pillars ni ini nga simbahan og atong makauban pod ang ubang mga pioneers sa ini nga iglesia unya taud-taud lamang. Let's head to San Bernardino County, especially here in Upland Community SDA Church, here in Upland, California. Out of 100 members, 90% are all Filipino. Sa tabang sa Ginoo, sa grasya sa Ginoo, nagpadayon nga nagmadasigon ang mga kaigsuunan dinhi, pinaagi sa pagpaila-ila kang Kristo ngadto sa komunidad. Pinaagi sa nagkadaiyang mga programa. We try to hold monthly like a sports gym night where we rent out a gymnasium for an evening for several hours and we play basketball, we play volleyball, sometimes we have like other exercise kind of events, activities. We have smaller, more intimate settings where we have like icebreaker, like game and movie nights where like we'll have our youth like congregate together at one of the members' houses where we'll have food and board games and movies and we'll just have like a good time and have fun. At the end of last year we had Christmas caroling where we would go out into the community and we would sing Christmas carols for them and like invite them to come to worship with us if they so choose to. At the last Sabbath of every month we have Youth Sabbath where we try and get the youth involved in actually planning and being a part of the
the Sabbath school and in the divine worship services. Like, it's our young people who are actually doing the scripture reading, the welcoming, the song service, because as you know, they say the youth and the young people are the future of the church, and if you raise them in the right way, they'll continue to follow in that path. The Upland Community SDA Church believe on the writings of King Solomon in Proverbs 11:14, which says, "Where there is no guidance, the people fall, but in abundance of counselors, there is victory." Gikan dinhi sa Upland, California, kini si Alger Prahes, kaninyo nanimbaya. Ug karon atong kumustahon si Lovely Golpan sa Macau, China. Hello everyone, this is Lovely again. Greetings from Macau, China. As you all know that Macau is just a very small administrative region and mas dako pa kayo ang Cagayan de Oro City. So my life is just revolving around my family, my work, and my ministry in the church. Ang amo ang school na naagin mi chapel period once a week and gina-assign na siya sa matag section. And then what kept me busy this week is ako nang i-share sa inyo ha, amo ang class, my grade 10 students ang assign sa pagdala ni ini. So what we did, just we filmed the story of Joshua when he fought the battle of Jericho, and he won it, of course, by the grace of God. So, ang lesson nga atong makuhaan na is, even if we don't understand, we should obey God. And I'm so happy also that my grade 10 students are just 8, and then isa lang ang Seventh-day Adventist anak. But I'm so happy that all of them, whether Seventh-day Adventist or not, are very active on the participation of this program. Gagmayng tingog gikan sa mga gagmayng binuhat ang muhatag og kainit sa atong kabuntagon. Pagadian City Adventist Center Children's Choir nagaselebrar sa ilang unang anibersaryo karong bulan sa Mayo. Tumong sa maong grupo ang pagdasig sa mga kahigalaan pinaagi sa ilang mananoy nga mga alawiton ug ilabi na sa mga batang sa Manila ang paggamit sa bililhong talento nga gihatag kanila sa Ginoo diha sa iyang buhat. Mga kapaglaong, lingkod og pahiyom kay karon atong madungog ang pipila sa mga tamis nga alawiton dinhilang sa harana sa kabuntagon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Panimbaya sa Kabuntagon World is grateful of our media ministry sponsors. Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga. Mr. and Mrs. Manuel and Relaine Camarillo. Dr. and Mrs. Ed and Cora Wahiman. Engineer and Miss Elpidio Barbas. Mga kapulahom, we have just heard the melodic voices of the Pagadian City Adventist Central Children's Choir pagkanindo sa ilang mga awit. And but na muna pasalamatan si Ate Charm, Ate Lovely, and Sir Prahes ug mga correspondent na sa gawa sa nasod sa inyong update. No? Nalipay kayo mga makita ang inyong mga celebration sa Sabat diha. Ug unya taon-taon mga kapaglaom atong mapaminawan ang lain na usab mga impormasyon may tungod sa atong maayong panglawas sa Health Bits. Ampalaya, also called bitter gourd or bitter melon, with scientific name Momordica charantia. And the bitter tastes of ampalaya is due to the presence of momordicin. And it is believed to be the most bitter of all vegetables. Although its bitter taste might turn some people away, nonetheless, it can truly sweeten your health to the virtue of the disease-preventing and health-promoting compounds. Ampalaya is an excellent source of vitamin C and phytochemical compounds such as carotene, lutein, and zeaxanthin. In fact, the Department of Health endorses ampalaya as a safe herbal medicine for the treatment of type 2 diabetes mellitus. Study shows that extract of ampalaya exerted rapid protective effects against lipid peroxidation by scavenging free radicals, thereby reducing the risk of diabetes complications. The hypoglycemic agent called charantin is responsible for the reduction of blood sugar in the treatment of type 2 diabetes mellitus. The extract of ampalaya in the treatment of breast cancer cells resulted in a significant decrease in cell proliferation and induced cell death. Let's watch this simple recipe, yet yummy ampalaya sushi. These are the ingredients. 1 piece fresh ampalaya cut into ring 1 inch, and any leftovers of your choice, specifically viand or your protein-rich foods. And it is easy to prepare. First, you have to slice the ampalaya into 1 inch and then remove the seeds. Remove the seeds of the ampalaya and soak into water with salt and ice. You have to cut some more for at least 15 minutes soaking time. After 15 minutes, you drain the ampalaya, sushi ampalaya, and then it's easy. You have to fill in your favorite viand or leftover, and then it's ready to eat. Wow, very good. Thank you. This is Miss Laila reminding you, the wish for healing is halfway to health. Be healthy is a wise choice. Daghang salamat, Ma'am Laila, sa imong pakigbahin sa ampalaya. Purti magideng lamian. Oh, grabe. Diretso ni mo to kaunong ampalaya, kaya tubig. Bago ito nga recipe, no? Grabe. Wala naman siguro to'y pait. Wala na pait, no? So, Kaya gihumo sa ice. ug asin. Nindot po kayo ng ampalaya nga mukaon ta. Pait, gyapon. So sa mga dili gakaon og ampalaya, hopefully nga na-encourage na tanong nga mo kaon og ampalaya. Yes. Kaya dahang ka siya benefits ug nutrients atong makuha. Yes. Kaon ba mo Yes. ampalaya? Ako yung i-disregard ang kapait, no? Kay dili man
na mo'y basihan. Ang ato na lang hunahunahon ang mga benefits nga Yes. atong Okay, makuha yes. sa pagkaon sa ampalaya. Ako personally, ganahan kog ampalaya, labi na butang itlog, di ba? Lami na Kaya siya. ang itlog rin kaunon. No, nakakuli kog ampalaya. Lami Ampalaya, ang yes. ampalaya. Pero mas i-prefer na ko Depende lagi sa nipis pagluto. pagka-slice. dili Nipis kong dito baga. Oh, pero mukhaan kog ampalaya. Mga kapaglaom, later on, atong atangan ang pagtuki sa gugma sa inahan ug sa atong Ginoo. How God bless the church, or how God bless our overseas Filipino workers in the U.S. as they started to build the church and stand on their own with the light from God. Mao kini ang sentro sa istorya nga atong paminawan karon sa Top Secrets. One of the best rewards Jesus can give to his followers in doing the missionary work is seeing people walk faithfully and holding on to the culture and the promises of God's word and keeping everyone belong and be part of the church. For 15 years, Jesus guides and inspires the overseas Filipino workers and the Filipino immigrants to the United States of America, and they were blessed and have become the pillars of the Covina International Church. Atong sayron ang mga sekreto sa paglampos o sa pagkamabungahon sa Covina International SDA Church. Filipino, the second largest Asian group in the United States of America. Pipila niini ang mga matinumanong mga alagad sa Ginoo nga bisan sa kalisod sa ilang pagsugod og bag-ong kinabuhi dinhi sa Yutang Langyaw, naghandom gihapon nga makatindog sa kaugalingong mga tiil aron sa pagtapok sa mga tumutuo sa adlawng Sabado. Ang mga taga Mindanao, Bisaya nga mga Adventist nga nagsimba, nakahimamat, unya gusto bitaw nga magdait nga kanang ang atong pagkabisaya, ang atong mga language parehas ra ug atong kalipay parehas ra. Nagkatipon-tipon ni unya nagsugod dayon ang amo nga pag tumo nga mag-organize mi og simbahan kami ni Sami Salarda og ni Sir Mike Perenal. So nagsabot mi nga mag-meet kami sa park, ginatawag na Mog Mindanaoan Retreat. Manana. So ingon sila nga, uy, pwede naman ta nga puro ta Bisaya. Okay, so mo na to nga pagka second Sabat dito may sa lain nga lain nga park. Uy, 60 ra gyapon mi. Nya lahi kabuok. Nya lahi gyapon nga mga nawong. So ina mo apoy dinata. So ikatulo na mo nga Sabado nag-organize na mi. Simbahan na gyud mi. Tapos ang nag-invite mig speaker gikan sa conference. We always meet every Friday evening with Sami and Budik de la Cruz, my brother-in-law's sister. And we always have that Vesper like every evening. And we just had like Bible study until we had the one time the meeting in our place, the whole like elders of the group. And then we separated with another church and started in the park, Rosemead Avenue. And we reached up to 80 members. And then because of the lack of membership, we decided to rent a place. And we rented our original place in Covina. That's why we call it Covina International Seventh-day Adventist Church. Tungod sa mga kasenatian sa lig-on ug madasigon nga pag-alagad sa Ginoo niini nga mga haligi sa iglesia, wala pod dihunong ang ilang pagbuhat sa misyon nga nakapatong sa tagsa-tagsa ka mga abaga isip alagad sa Ginoo. We have this children's group that they went na Sulad. Yeah, that's one of their project. And they even went to Sulad's, this Arizona, with the children, the juniors, and the youth. They went there and some of the parents, and even evangelized there. They even met the chief of India, one of the chief there, Indian chief. Covina has been our partner, particularly in our television ministry, because from the time we have
develop a program, particularly the Panimbaya sa Kabuntagon, Covena has always been part in their support. Now they are not only supporting, they are not only our partner in financial support, they are partner in our production, because some of the scenes that are flashed in our monitor in the TV that you all see, some of them are produced in this part of the world. Matag organisasyon adunay mga challenges. Apan giunsa sa grupo kini sa pagsagubang. We have a lot of challenges. One is we've been going from one church to the other, which you know, are aware of it. But in spite of that, we still have unity in church, which is really very important. And you know, our church pastor is very active, and elders of the church, most of the church members are also very active and willing to support the church pastor. Because maybe of you are intact as a member of the Covina, that's why it stays longer, 15 years. So until now, we're still a member of this church, Covina International Church. We keep this church as always intact, as well as the members. Yes. Because of we have a strong fellowship. Whatever problems or trials that we heard from people, we don't care about it. We don't care. What we're doing, just keep going to church. Yes. Focus on the mission. Yeah. That's it. Sa kasamtangang panahon, tungod sa pagkahiusa, pagtinabangay o pagbakod gikan sa mga problema, uban sa tabang o panalangin sa Ginoo, 15 na katuig ang mabulukong kasinatian sa Covina International SDA Church dinhi sa Southern California. It's an exciting experience to be able to join with the members of the church here in Covina International Church here in California, Southern California, because this is a memorable meeting with many of the church members are from our territory in South Philippines, so it's more like a reunion. And we are so delighted that the pillars of this church are also coming from our union in South Philippines. I'm delighted that I'm able to join by the invitation of Pastor Cañales and the brethren of Covina Church to be here for their 15th anniversary celebration for the Covina International Church as a congregation. Hinugpungan sa tanang klase sa pangidaron o status sa ekonomiya, ang tanan miawit sa usa ka himig sa musika ug misunod sa usa ka tumong. Ang pagpabiling ligon sa pagserbisyo sa Ginoo hangtod sa iyang pagbalik. Unity in God's work and setting everyone as an equal partner in doing God's mission will sustain us in this ministry. Gugma sa imong isig katawo batasana kay kini gikinahanglan ta. This is Charm from Covina, California. Once I stood in the night with my head bowed low, in the darkness as black as could be.
sa Kabuntagon World is grateful of our media ministry sponsors. Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga. Mr. and Mrs. Manuel and Relaine Camarillo. Dr. and Mrs. Ed and Cora Wahiman. Engineer and Miss Elpidio Barbas. Ma, Mang, Nay, Mom, and Mommy. These are what we usually call our mothers. A mother who is compassionate, hardworking, versatile, and all the other positive adjectives in the world. A mother who knows best even when we haven't said a word. A mother who cares day and night to his sick child. A mother who feeds the stomach of a starving lad. A mother who doesn't care much of her own and thinks of others more than she does for herself. This kind of love grows from the unconditional love of the Father above. He forgives and forgets our sins no matter how filthy they are and who we are. What kind of God do we have? Does He have the arms of a mother who is ready to receive a tired child? Today, let us dig deep God's boundless character and unconditional love in a mother's love, a profound understanding, here in Good Morning Pastor. Yes, mga kapaglaom, ang gugma sa inahan dayag dili ikakumpara. Bisan unsa mga butang karon atong tukion kung unsa ka klase ang gugma nga gipresent sa atong mga inahan. This morning ato makauban ang atong pinalangga nga youth director sa North Central Mindanao Conference og nagrepresent sa mga ginikanan o inahan ining kabuntagon Pastor Porfirio E. Lagunday Jr. ang among amahan sa youth department sa North Central. So good morning, Pastor. May buntag diha Wing o Angel. Good morning, Pastor. Kumusta? Yes, Kumusta man ang atong simana? Okay gyud ato simana kay dito ko sa Davao for kini siyang mga 12 days dito sa Davao. Yes, so Pastor, muhisgot taron sa mga inahan, Ma'am J. Oo, Kay Wing, si Pastor kay sa mga batanon man so moadto na punta sa mga inahan. Tungod kay Oo. nag-celebrate last Saturday, but May is celebrated as the Mother's Day man, Mother's Month. Ba? So inana siya, Pastor, bisag lalaki ingon sila ang pagkainahan wa man daw kuno ni gender, no? Ko. Kay naman mga lalaki siya nga, nga pwede po mahimong inahan. So Pastor, unsa gyud di ay ang kanang qualities sa mama nga ga-resemble sa kuan sa ato ang amahan, sa atong Ginoo. Oo. Kini siyang ato ang mga inahan, ang ilahang bitawang kinaiya, kini siya nagresemble gina sa kinaiya sa Dios. Ngano atoan na siyang makita diri sa balaang kasulatan. Actually, we have so many verses sa Biblia nga nagahisgot sa kini siyang inahan nga ang iyang attribute sama sa Ginoo. Niya diri sa ato ang Biblia na ingon diri ako ako ang gibasa ba. Ingon diri, can a woman forget her sucking child, that she should not have compassion on the son of her womb? Yea, they may forget, yet I will not forget thee. So kaniyo, can a woman forget her sucking child? Malimot ba ang inahan sa iyang masusong anak? Oo. Di man gitingali malimot ng inahan, no? Bitaw. Talagsa ra gyud kay na. So si Isaiah iyang gi-compare nga ingon ana nga ang inahan gilabi sa to kun ato ang i-sum up nga grabe gid ang gugma. Correct. So ang attribute sa gugma sa inahan, inahan ba nga gugma ngadto sa iyang anak, gugma sa Dios ngadto sa nato. So Pastor, unsa nga klase ang Ginoong nga naata? Labi na sa mga ginikanan o sa inahan. Sa pagkainahan. Sa pagkainahan. So akong katong gi-mention diri ni Isaiah kanang gugma. Kaluoy. Kana siya no ang pag-care. O kana siya ang pag-care niya, ang attachment. Ang kanang attachment bida bonding. Correct. Mo na importante kayo attachment. So Pastor, no, kanang we understand nga ang Ginoo ang quality sa Ginoo makita nato sa inahan. Pangutana, Pastor, for example kung isa ka anak gatuli bagbag, unsa na siya, would the mother have the same quality that of God nga iya pagyud gihapon bang i-receive ang iyahang anak? Dinhi sa ato ang balaang kasulatan
ang Ginoo bitaw the prodigal son, di ba? Ninumduman na to nga diha sa Ebanghelyo ni San Lucas chapter 15. Ato ginamakita diha nga hilabihan gyud ka magkuan man gyud to, ihang gitawag giusikan niya. Oo. Unya iya ang tanan, iyang squander ang tanan niya nga mga iyang bahin. Pero nakakuan man siya, nakaamgo. Balik siya. Ang mga mother inana bisag unsa kadaotan sa ilang mga anak. So, mo na ang mga mother ang ilaha gyud nga ginahandom nga mobalik ang ilang mga anak. So, mo receive gid na sila. The same is true with the Father pod with our God, our Heavenly Father, di ba, Pastor? Nga bisag unsa na ta kadautan, no? Oo, na gyud gihapon ang caring, as you mentioned earlier. Yes. Ang care sa inahan. Sa ato pa diha, Pastor, nga ang mga bisan unsa ka ba masalay po nato ang grasya na ang grasya sa Ginoo. So sama sa mga inahan nga bisag masalay pun ta mudawat paghihapon ta bisan ang grasya nga bisan masalay pun nakasayop ta labi na ang mga inahan. Ana agid na. So ang grasya sa Ginoo nga napadayag nato makasala man ta. Makita nato nga ang inahan bisag unsa ka salaypon anak kina niya iha ginang dawaton. Dawaton gud. So dawaton jud ta niya no kay so mura bitaw God, He may be called as the father, but He also has the qualities of a mother. Yeah. Sa atua. Kay oo, the nurturer, the protector, the receiver. Tanan, di ba? Na. Murag tigsalo sa tanan. So, Pastor, ang mong pangutana, makita nato no nga unsa gyud kadako ang gugma sa Ginoo sa atua. How can we as His children give back the same can we give back the same kind of love sa iya ha, that unconditional love? Could you probably natay ma-share nga tips ana nga sa atong mga viewers kung unsa nato ipakita nga pagpakita nato atong gugma sa atong Ginoo. Okay. In the Bible, kung kita gusto nato nga ang gugma niya mabayluan pod sa gugma, gisulti gid niya if you love me, keep my commandments. Yes. In the immediate context ana kana siya nga immediate context tingali makakita nato nga prior to the ascension of Jesus, kato Thursday niya nagisulti ingon siya nga a new commandment I will give you. John 13 verse 34, 35. Nga kana nga love one another. Mapakita nato nga kita nahigugma gyud sa Ginoo tungod sa indi akong gugma kun atong gigugmaon isa ka tawo. And the wider context also it kana siya nga if you love me keep my commandments, it includes also nga magmatinumanon ta sa kasuguan sa Dios. Mo na siya nga So mo na siya, oo. Dili lang kay 10 commandments but sa iyang tanan kabubuton pagka masimbahon, pagka mainampuon, ana siya. So importante gid kayo ang inahan sa ato ang panimalay. Oo. Ba importante ang inahan sa atong panimalaying ug makita pud nato di ba nga inana pud ang Ginoo sa atoa. Yes. Og dako po kayo kalambigitan, Pastor, siguro ang ato ang mga inahan nga pagtubo sa mga kabataan, nagiya ang mga inahan og amahan. Tinuod yun. Ba? So, Happy Mother's Day. Belated Happy. na. Belated. Pero whole month pa sa, ano? Yes, May is considered as the month for the mothers. So, Pastor, doon na pa ba kay pagpaabot sa ato karon nga mga viewers, dugang pagpaabot labi na sa atong mga inahan? Sumal ako nakakuha ko usa ka quotation nga ganahan kaayo nako diri mahatag. Usa ka ikuan din nga quotation nga nag-ingon, mothers hold their children's hand for a while, but their hearts forever. I can reflect that sa akong inahan. Hilabihan gyud akong inahan ka grabe mo disiplina, but hilabihan gyud ang gugma nga akong gibati sa iyaha. So ngadto sa tanan nga mga inahan no, ang inyong attributes nga nagaresemble sa attributes ngadto sa Ginoo. Yes. Inyong quality, because you are the provider sa diya sa puloy-anan. You extend your unconditional love. Ang kamo maoy nag-care sa mga kabataan. So kamo adunay rule nga and responsibility nga varies kaya siyang gitawag nga kini siyang secret nga diha sa bulhaton sa
pasalamat jud kay mi nga kaninyo nga mga inahan labi na sa atong church. Yes. Sa role sa mga inahan. Yes, oo. So, daghang kayong salamat pastor sa imuha karon nga nagihatag nga time. Duna ba kay greetings labi na sa atong sa imong nga pamilya o sa atong mga inahan o sakop sa atong mga kabatan-unan diri sa North Central Mindanao Conference? Ang ako alang giyong ipanimbaya no kay naamang gid diha karon sa tuang puloy-anan diha atong akong asawa diha si Oo. Mrs. Lagunday no. Happy Sabbath, Happy ma'am. Sabbath diha, sister no. Si Toto Nonoy og si Vivix Diday. Pero naa diha ron si Ma'am Erna from Davao going to Ay. Iloilo. Yes, Sa oo, usa ni happy kainahan nga manhimo na mo ning ninang. Ay, Sa dito mao. sa pagkasal na mo sa Aklan, Oo. then si Ma'am Erna and then uban ni Bambam yang anak. So gigreet po nako panimbaya po ni Bimbim Bunbon ilang mga anak and Pastor Fernandez. Sa Thailand po doon natin nga nagkuan na to karon no si Bubong and Erna, Toto Darwin and Ratsami and with their children. O sa Canada, murag nagkuan to sila. Yes, sa atong abot ta, panimbaya. Pastor. Nananaw Abot na ta sila dito. karon. Happy Si Daryl, Sabbath. Happy Sabbath dia, Toto, anong Daryl no? Anong Daryl and also Loy and the children. Ug sa Aklan kay medyo sige gyud sila diri. Yes, oo. Suki, Pastor. Aklan, Oo. O live ta karon sa Dito national. sa Aklan, Oo, Aklan. Na ako oo. dito yung mga parente, si Tatay Usnanay, Jerome Claire and children, Sunny Boy and Nini Aisel, Oo. og si Auntie Bibs and family. Mm-mm. Unya naapo dito of course ang si Kuan, ang si Tatay ug Nanay namo dito. Oo. Pero dito sa Matanaw, Matanaw. nagkabisita ko dito sa inyo ha. Gilab yan po na akong mother si Mother Lita and then Oo. advance happy birthday Mother. Okay. And si Ba? Father Kuan dito Amado Indino ug ang Oo. mga igsoon nato nga Oh, so nakabisita. walay pabor-pabor na wing. Nakabisita si pastor Tuwa dito. dito, dito sa Kapok. Dito sa bukid na mo. Oo. Ba? Okay, and naapagid rin na akong tatay dito nag-birthday itong June 8. Oy, 94 na niya edad. Yes, 94. Wow. Great na mula sabat. 94. Yes, Taos-taos oo. gid ay. Unom na Okay. lang, Pastor. Masintinari Mukha na siya. no? Unom And na then lang sa katuig. mga brothers na to dito, si ang Eric at Nining, Mm-mm. tuwa sa gawas pod, sa kuan pod sa gawas nasod. So, Oo. mo tingali na ako si Pastor Ted, no? Kita taron diha sa Central Church. Yes, ang Pastor partner. Ted. Partner. Di ba? O dagang kayong salamat, Pastor, Okay. sa Thank you, imuhang Pastor. mga pulong, Pastor, on for the guidance that you've shared with us about our God and the qualities of the Mother. Ug mga kaigsuunan, diha lang mo, kay mobalik pa ang Panimbaya sa Kabuntagon World. Panimbaya sa Kabuntagon World is grateful of our media ministry sponsors. Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga. Mr. and Mrs. Manuel and Relaine Camarillo. Dr. and Mrs. Ed and Cora Wahiman. Engineer and Miss Elpidio Barbas. Maayong buntag mga kapaglaom. Usa ka pribiliyo nato nga naa kita karon dinhi sa Lanao, tubod Lanao, aron magahimo niining Bible Beats. Atong sayron sa atong mga kapaglaom niini karon nga kabuntagon. Apan before ni ana ako makauban karon ang atong partner Beats. Yes, Wing. Oh, so Grabe ko ka-excited ani experience to. First time na ako ni makauban sa imo sa Bible Beats. yes, so Hindi atong sayron sa atong mga kapaglaom karon unsa man nato ipangutana sa ilaha karon ning kabuntagon. Okay, ang atong question ipangutana sa mga kapaglaom nato diri kung unsa to ang pinakauna nga milagro nga gihimo ni Jesus Christ samtang napa sa diri sa kalibutan. Ug dunay dako nga kasal nga nahitabo Oo, ato. dito sa naitabo sa dako nga kasal. Unsay gihimo ni Jesus Christ nga ang milagro answer dito? ato, ang tubig gihimong wine. Yes. Oh, so atong pangutanon, sayro nato sa atong mga kapaglaom kung nakabalo ba sila ani nga tubag Okay. sa unang milagro ni Jesus. So tara. Tara na. Atong question di kabulo man ta debate nga ang Ginoo naghimo og daghang milagro diri sa kalibutan. Karon ti ang pangutan na unsa ang pinakauna niya nga gihimo nga milagro? Katugan Napa sa diri sa nitong kalibutan. katugan ni nga time nga doon natoy dako nga kasal, nagmilagro si Jesus unsa to yang gihimo. Oo. Nagmilagro si Jesus sa dako kasal. Tapos Oo. na sa Bible sa Sa gihimo niya. naghimo niya sa dako kasal. Oo. Katong nasa milagro nga gihimo. Katong ang tubig, unsa to niyang tubig? Tisi na rin ko rin. Tanon rin ko ito na. So ang Pets, ang answer ato, ang tubig gihimo Gihimo niyang niyang, wine. Atong bino. gihimo niyang Oh. bino. Gihimo Ang niyang tubig bino. gihimo niyang bino atong kasal. Oo. Sumo na sa tayo. Okay, so salamat kay Tiha. Thank you sa kay Ate. imong kwan. Oo. So nami hatag sa imo ha. Pasahon. Sige,
thank you. Makita po siya sa Channel 17 sa local antena. Thank you. Okay, correct. Oh, yes, wine. Sakto, ang tubig. Ang tubig, gihimong wine. Gihimo nga bino. Nakasabag. Tao? Sige na. Clue, Atong clue. tubig, tubig. Tubig, yun sa ito niyan tubig. Tubig, himo niya nga blank. Wala juga idea. Okay, dia. So, ang sige. tubig, gihimo niyang bino. Or wine. Di ba? Sigara gina-mention na sa misa o mga bali, di ba? So, ang tubig, gihimo niyang wine ato nga time. Ang milagro niya sa usa ka dako nga kasal. So, Okay. daghang kayong salamat, sir. So, nami hatag niyo. Okay. Sige, so ang tubag ato nay dunay dako nga kasal. Kasal asa to, Pits? Sakana. Sakana. Unya ang tubig gihimong bino. Gihimo mo sa pinakauna nga milagro ang gihimo Gihimo sa siya. Christ diri So, sa nay, kalibutan. Bible. Ato ning ihatag ni nanay para makabalo siya kung unsa ang balaan kasulatan. So, nay, nami hatag ni mga Bible. So, ato ning tun-an ang balaan kasulatan, magbasa ta para tanan na, tinuod na siya nga Bible, tanan na siya nga Bible. So, Pits, atong nasayran ang mga tubag sa atong mga kapaglaom. Yes, Unsa man ang grabe. imuhang masulti sa atong mga kapaglaom? Lagid mga kapaglaom nato, wala pa gid sila background o sila hinibawaan about sa Biblia, no? So Makasusubo kayo. Apan ato i-challenge sa atong mga kapaglaom nga importante jud kayo nga magtuon sa balaan nga kasulatan. ginabing o katotong gipangatag sila, hinaot nga makatabang to sila makainganyo sila magbasa sa Biblia, di ba? So asa nato makita sa balaan kasulatan aron na ila kini nga maybawan? Ang story no sa katong pinakauna nga milagro nga gihimo Jesus Christ, makita na sa Juan chapter 2 verses 1 to 9. Yes, so sayro nila na aron makaplagan nila kung unsa gitong milagro ni Jesus. Daghan siyang mga milagro, apan ang unang nga milagro ang tubig himong bino. Yes, dito sa kasal sa Kana. Yes. So mga kapaglaom, kini ang Bible Beats. Nagasuroy sa kadalanan. Naghatod sa kamatuoran. Kini si Fitzgerald Yamit, awing indino alang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Ug mga kapaglaom, aniya na pud usab kita sa paghatag tambag suliran sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, I am a Christian and I go to church on Sabbath. I love the church. I love the people in our church. I believe the doctrines that they teach us. I've had a wonderful experience knowing that I grow in the Church of God. But something happened that made me believe that not all of those who are in the church are doers and believers of Christ's teachings. One of our members of our church fondled my sister. He said that they are going to have a Bible study, but he brought my sister somewhere where there are less people and very few vehicles passing. My sister was very afraid, but luckily, maybe the Holy Spirit sank into his soul and he stopped. My sister was crying when she got home and I really hate what he did. My questions are, is this one of those said in the Bible in King James in Matthew 24:5? For many shall come in my name, saying, I am Christ, and shall deceive many? In our world today, is this part of the signs of the second coming of God, where thieves will remain thieves, adulterers will remain adulterers? I need your advice. Diba? Alaba. Seryoso ang ato Serious. kuan karon ba? Medical Oo. I mean, it is serious at the same time it is sensitive siya nga issue, no? So, ato lang siyang i-context nga mga tuta sila daw og Bible study, pero lahi ang gusto studyhan sa katong gusto mag Bible study ba basi mag anatomy sila pure buyag. Okay, pastor, pangutanaw nato gyud si pastor kay medyo kuan man gyud ni being the expert ba? Oo. Questions niya pastor. Kato ba daw siya nga actuation, kato nga panghitabo. Mo daw ba ni siyang giingon nga for many shall come in my name, saying that I am Christ, but they will deceive many. Ang
gisulti ni Ginoong Hesukristo nga gigamit magid ang text dinhi nga kanang Matthew 24:5 nga daghang moabot maggamit sa ngalan ni Kristo apan daghan ang ilahang kitawag nga pasalagon. So sumali sa imong gisulti kay ganihan ako nga ang purpose aning tawhana dili man doktrina. Dootrina man. So kana siya nga tao, iya gina siya nga kana siya we don't kini siya gitawag nga in the context. In the context. Nagahisgot si Jesus Christ ani nga daghang modala sa iyang ngalan. Yes. Pero pasalagon niya. So sa ato pa imong tan-awon nga sa ilang doctrine magdala sila Christian pero ang doktrina dili wala pa. Oo. Dili mao. Oo. Pero kining ato akaron nga sa Dear Panimbaya bisan pag insakto ang doktrina pero ang tao ani ang question. So factor ang tao. Yeah. Sa ato pa atong sabton kini pag-ayo labi na kanang nagaskuan ani nagapaabot ani nga even in the Church of Christ there are those like of Judas. Yes. Kana bang si Judas bitaw ang grabe si Judas biya. So sa ato pa si Jesus Christ was gitawag the greatest gid nga leader in the church. Pero out of 12 naagyud siya usaba. So ako ang idiritso, of course, kanang ingon nga usaba ni sa mga sign nga kitang kinatawa nga sa duol ng pagbalik ni Jesus Christ na usagid na sa mga signs up atong makuan nga na ay mga tao nga magpa-Christian even in the church. Pero at the same time, Pastor, no, kay naman yun siya tawhanon nga kahuyangon ba? It could also be a test sa imuha, believer, kung how will you stand in your faith. Diba? And really, mo-defend ba siya, no? Pag isa siguro po, Ma'am Age, kay kanang sakita pa, atong pagpangalagad, dili ilang yun ta magtanaw og tawo, no? Kay kanang maguna hinungdan nga mawala ta sa atong pagpangalagad. Samtang wala pa na close ang kaluwasan, there will always be conflict between good and evil. So, kita lang nga dili ta magpagamit sa evil, no? Maningkamot ta. Kita magamit sa buluhaton sa Ginoo dili sa kadautan. Ana mo gina siya nagpadala ron medyo lisod-lisod gina imuhang kuan. Mao to na explain naman ni pastor pero dungagan pag ginaron ni pastor. Doon naman goy mga tao nga sulod sa church manlito gyapon na sila. Nga wala ka kabalo nga nagdala na sila sa may pulong pero ang ilahang mga moves na minalito ba nga dito kadalon sa biglang liko. Mo na nga imo sang kilatiso nin tawhana nga kanibi kasaligan maning mag Bible study bagid mi ani. Kaya pero mo na nga dili lang gid encourage nimo nga dili lang gyud mo maluya kay nagaingon ba dihang balang kasulatan nga mulahutay sa katapusan mao gyud. Amen. Ba dili lang gyud siya pud magpaapekto, no, sa iyang naobserbahan, magpabilin gyapon siyang madasigon nga unta sa iyang kasing-kasing basin maluya siya iya lang yung likayan. Discourage siya. Di siya ma-discourage ba, i-take it siguro, no, as a challenge ba nga agoy, siguro katong nga tawhana murag kailangan pa gyud siya mas deeper nga Bible study. Di ba? Exactly. Ang usa gyud ana nga angayan gyud nato nga sa kanang nagpadala just tell to the church officers labi na kanang inana so that the church nga ma-check na siya. Kay inana because we want especially kay you have mentioned unsa na nga sa church ba na siya na problema then kana siya matagaag pagtagad sa ato ang church. Guidance. Kay guidance naman siguro ang kailangan na fits, no? Actually, nabaguan ko mami sa yung Stars Bible Study. Diba usually kung mag-Bible Study, ang mag-Bible Study may mana sa balay. Dili ang Bible Studyhanan mo dalon sa lugar. So kato pa lang nga move nga, Bible Study ta lang, mag-adto taglaing nga lugar, maglahi na gid sa approach, diba? So siguro next time careful na, no? Atong pili na tutong tao nga mag-Bible Study nga marag tested and proven bitaw gid siya nga nalagid siya na Bible studyhan. Wait, ang igsuon di ang magpa-Bible study. Okay. Pwede man siguro siya makademand kung asa nga lugar. Correct. So inana lang siya. Apan doon na pag-ikuan. Sa ato ang comprehensive Bible sharing training, gina-encourage gyud nga dunay kauban. Dili pwede nga kuan labi na babay, opposite sex, kinahanglan nga dunay kauban.
So dili kay duhara sila lakig bay. So, no, sa ato ang letter sender, salamat kayo for sharing your story with us. And among ginaampo no nga kanang magpadayon ka sa imuhang kadasigon ug sa imuhang sister. Amen. No nga Dili it lang may dili siya lalim Yes. ang imong experience siyahan, pero ato na siyang ipadayon og ampo, and I hope that we were able to enlighten you through the advices that were given by Amen. us here, no. Og mga kapaglaom, alas 7 naman gyud siya, no. Aniya na pud kita sa 777 prayer, Sir Fitz. Okay. So karon mga kapalom, ato nang nabot na ang oras at ang sa kabuntagon, ato nang pag sugdan ang atong 7-7 prayer diri sa itong segment ang Let's Pray Today. O kauban nato karon sa pagampo ang atong NCMC Youth Director si Pastor Porfirio Lagunday, ug adto natay i-add diri nga pastor nga mga prayer request kauban sa itong pagampo. Una from Harim Pasco, pray for our situation diri sa Japan nga safety unta mi always ug sa akong umalabot nga kasal. Thank you. From Bell Swan, kindly pray for my friend's family. Her father died. Okay? So ato na siyang appeal sa pagampo ang pamilya ni Bell Swan. And here's a praise report. Finally delivered a baby after 2 unsuccessful pregnancies. The baby is healthy. So praise God for this. And under praise report, there were 43 souls that were baptized. So ato na siyang i-include pastor sa atong mga prayers karong nga kabuntagon. Maghimo ta sa pagampo. Amahan namong galingit noon niining alas 7 sa buntag sa adlawng ipapahulay. Naghimo kami sa pagpasalamat kanimo tungod sa mga panalangin o grasya nga among nadawat sa kaluwasan pinaagi sa kamatayon ni Ginoong Hesus og sa saad nga ibubo ang Holy Spirit aron kami maandam sa imong pagbalik o magamit sa imong buluhaton diri sa yuta sa pag-andam sa kinabuhi. Karon ining buntaga Ginoo among ginadala usab sa pag-ampo kining mga concern sa amo ang gihatag kini si Swan Harim Swan Pasko and Swan nga naa sila'y mga hangyo nga kanimo Ginoo. Ginaampo namo nga diin sila sa kalain-lain nga dapit mapadayag ang imuhang grasya ug ang tubag sa ilang hangyo. Ginadala usab namo sa pagampo ang mga nagapadayon nga ebanghelyo ug sa labi na sa Central Church nga diin kini nagapadayon ng mga buhat sa mga evangelist ug sa mga kaigsuunan nga nagigduyog niini. Panalangin ni usab lang itong amahan among idla sa pagampo ang mga bagong nabautismuhan. Salamat kay Ginoong Dios nga sila mabansay ug malambigit sa imong buhat. Ug salamat ikaw magapanalangin sa tanang sponsor sab niini nga programa sa Panimbaya nga mo dala sa mga pagpaligon o pagpadasig sa mga kaigsuunan sa tibuok kalibutan ug ang mga programa sa Hope Channel. Salamat kayo sa imong pagpanalangin ini South Philippine Union Conference ug sa tibuok naong sa yuta nga iglesia sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Thank you so much, Pastor, sa pag-iuban ka mo sa pag-ampo karong kabuntagon. And mga kapaglaon, padayon gihapon ka mo sa pagpadala sa mga prayer request diri sa atong segment ang Let's Pray Today. Pinagi sa mga contact number nga makita sa mga TV screens o pwede usab sa atong Facebook page ang Panimbaya sa Kabuntagon World. Og now daw sa tay program no ang Let's Pray Pilipinas, dito pwede po sa kamo magapasa sa inyo mga prayer request. Ang whole program gyud maka-cater sa mga prayer request. So padayon gyapon kita makapaglaom sa pagpabilin sa tong pagtuo sa Ginoo, and let's continue praying. And we praise God for His goodness to all of us. This is my journey, like Israel of old. I
hand and guide, my strength and my song. And I will be strong. I will walk unafraid. With the Lord as my companion, every step along the way. Then come what may, I live with courage in my heart, because I know He's with me everywhere I go. This is my journey, like Israel of old. I need not wander lost nor seek to find my way alone. His presence before me is all that I require. The Lord is my light, my beacon and guide, my pillar of fire. And I will be strong. I will walk unafraid. With the Lord as my companion, every step along the way. Then come what may, I live with courage in my heart, because I know He is with me everywhere I go. This is my journey. This is my journey. I will not fear. The Lord my God will safely guide me. Will keep my pathway sure. My help and my guardian. My God. The journey's end. The Lord is my light, my beacon and guide, my Savior and friend. And I will be strong. I will be strong. I will walk unafraid. Walk unafraid. With the Lord as my companion, every step along the way. Then come what may, I live with courage in my heart, because I know He is the Lord of heaven and earth. He is the perfect light of truth, and He is with me everywhere I go. Panimbayat sa Kabuntagon World is grateful of our media ministry sponsors: Mr. and Mrs. Efraim Asenas, Mr. and Mrs. Bernard Peñaranda, Mr. and Mrs. Dominador Tagarda, Miss Edel Kirante, Mayor Emmanuel Mugot and family, Mr. and Mrs. Jerry Homop, Mr. and Mrs. Solomon Gebenkan, Mr. and Mrs. Florendo Baang, Mr. and Mrs. Penny Montibon, Dr. and Mrs. Darwin and Loida Lahot, Doha Qatar SDA Church, Covina SDA Church, Lasdak SDA Church, Mr. and Dr. Max Baring, Dr. Shoni Maglenti and family, Francis Val Aguilar and family, Pastor and Mrs. Francis Aguilar Sr., Mr. and Mrs. Miguel Salva,
Mga kalihukan nga makahatag o kadasig. Mga balita nga makauhag kanato sa pagserbisyo sa uban ug sa pagpaligon sa atong pagtuo diha sa Ginoo. Karong Sabado sa News Plus, atang ni ang mga balita nga makahatag kanatong inspirasyon gikan sa nagkalain-laing lugar. Mga kabatan-unan gikan sa Don Carlos Church nagpahigayon og gift giving alang sa indigenous people sa Santa Rita, Sinanglanan, Malaybalay City. Free medical mission gipahigayon sa Adventist Medical Community Services ug Adventist Health Professionals sa Kadingilan, Bukidnon. SPUCY Literature Ministry nagselebrar sa ilang ika-35 nga anibersaryo. Mga membro sa FAGS ug The Reapers naghimo og sa ka-feeding program ug tracts distribution sa Malaybalay City. Duyog sa ika-15 nga tuig sa pagtukod sa iglesia sa Covina, California, giya sa ulog usab ang Family ug Mother's Day. Kapino sa gatos ka kabataan ang nakabenepisyo sa gihimo nga feeding program sa Christian Adventist Rider Services. SPUCY Public Affairs and Religious Liberty Thanksgiving Seminar nagmalampuson. Mga magtutudlo Adventista may partisipar sa first 2017 in-service training of the foreign teachers sa Ramkhamhaeng University sa Thailand. Nagkayusa ang mga kabataan uban ng ilang mga ginikanan alang sa Brigada Eskwela sa Pian Roa Elementary School. District Fellowship gipahigayon sa Bugong SDA Church sa Camiguin. At ang ikining tanan mga balita dire sa News Plus. Mga kabatan-unan gikan sa Don Carlos Church nagpahigayon og gift giving alang sa mga indigenous people sa Santa Rita, Sinanglanan, Malaybalay City. Aniya ang detalye. Nagkayusa ang pipila ka mga batan-on gikan sa Don Carlos SDA Church uban sa mga miboluntaryo gikan sa San Martin High School alang sa paghatag og mga school supplies ug educational magazines sa mga indigenous people labi na sa mga kabataan sa Santa Rita, Sinanglanan, Malaybalay City. Ang maong lugar mokabat og 30 ka kilometros gikan sa sentro sa Malaybalay ug gibaktas sa mga batan-on ang kapin kulang 8 ka kilometros sa sulod sa 3 ka oras aron lamang makahatag sila sa ilang hinabang alang sa mga kabataan. Free medical mission gipahigayon sa Adventist Medical Community Services ug Adventist Health Professionals sa Kadingilan, Bukidnon. Aniya ang report. Nagpasiug daog free medical mission ng Adventist Medical Community Services ug Adventist Health Professionals niadtong Mayo 7, 2017 sa Kadingilan, Bukidnon. Kauban sa ilang mga gihatag nga libreng serbisyo mao ang general consultation alang sa adunay mga pangutana sa ilang balatian, libreng tuli alang sa mga kabataan, eye check-up nga dunay libreng eyeglasses nga gipanghatag ug free dental check-up nga inubanan sa paghatag og mga libreng medisina. SPUCY Literature Ministry nagselebrar sa ilang ika-35 nga anibersaryo. Atong lantawon ang report. Nagmalambuon ang gipahigayon nga 35th anniversary celebration and first alumni homecoming sa Literature Ministry Seminary sa South Philippine Union Conference atong Mayo 5 hangtod 6, 2017. Ang maong selebrasyon adunay tema nga Celebrating God's Goodness in the Mission of the Literature Ministry Seminary. Gisalmutan kini sa duha ka grupo gikan sa mga bag-o lang na human nga training sa Career 5 ug Intermediate level ning bulan sa Mayo ug mga alumni nga mitungha gikan sa nagkalain-laing misyon ug komperensya. Ang maong selebrasyon gisugdan sa usa ka programa kauban ang mga opisyales ug mga mamumuo gikan sa South Philippine Union Conference ug gipahigayon usab ang parade kauban ang mga kadagkuan, partisipante ug nakigduyog sa opening program. Ang duha ka adlaw nga selebrasyon natapos nga puno og kalipay, pagpasalamat ug pagdayeg sa atong labang makagagahom tungod sa magapadayon nga paglungtad sa maong seminary. Mga miyembro sa FAGS ug The Reapers naghimo og sa ka-feeding program ug tract distribution sa Malaybalay City. Aniya ang mga detalye. Nagkahiusa mga batanong volunteers nga mga miyembro sa Followers of God Society o FAGS ug ang Teriso o The Reapers sa paghatag sa ilang panalangin pinagi sa usa ka feeding program ug tracts distribution sa San Martin Agro-Industrial National High School sa Malaybalay City. Ang mga ningdawat niini mao ang mga indigenous people sa maong lugar, labi na ang mga kabataan ug ang ilang mga ginikanan ug usab ang mga regular o umalabot nga mga estudyante sa maong tulunghan. Ang programa mao ang unang feeding program nga nahimo sa sulod sa maong eskwelahan sugod sa pagtukod niini.
nalipay program mo nga niya ay kanang programa nga feeding. Daghang salamat kay nakatilaw jud mi sa inyong lugaw nga lami kayo. Nalipay ko kay ang kalipay namo nga mutabang sa mga kabataan ilabi na sa sitwasyon nga susama niini. Pupuni siya ang usa sa mga programa na mo ginahimo every year. Kabahin sa among kalendar program ang feeding program sa Followers of God Society. So nakita na to ang ato ang palibot adunay daghan nato nga mga kaigsuonan mga kabataan nga nikaon sa ato ang gipahigayon nga feeding program. So usa ka dako nga privilege alang sa matag usa ka nato nga nakatabang ta pinaagi sa paghatag sa supply udugang pagkaon ayuda sa atong mga katawan dinhi dapita sa San Martin. That this activity, it gives us a priority to our brethren as well, the parents, our children who were here, and the planning was, shall I say, a success because my co-teachers were able also to find ways nga makahatag po sila og anang access sama sa FAGS, sama sa Tereso. We're in for almost 9 years. Karon pa nahitabo nga defeat in our brethren, defeat in our students nga incoming og ang among estudyante na gyud. So I am proud nga kanang napili ang among school sa maunga activities sa maunga grupo. The school, San Martin Agro-Industrial National High School, is very much happy and thankful for the generous hearts extended by several stakeholders, particularly the FAGS and of course the Tereso as our partners in the implementation of this Brigada Eskwela. So ang eskwelahan yung behalf sa teaching and non-teaching personnel, mapasalamaton ng eskwelahan kay sa kadaghan ng mga eskwelahan nationwide o even in the Department of Education or in Malaybalay City Division, isa ang San Martin Agro nga gitagaan o kanang dako nga pagtagad o dako nga pribilehyo kay diri himo ang isa sa mga matabang nato labi na sa mga kabataan sa mga ginikanan pinaagi sa usay nahatag na share labi na sa feeding program sa ato ang nagafag. Duyog sa ika-15 gikan sa pagtukod sa iglesia sa Covina, California, gisaulog usab ang Family and Mother's Day. Ato silang bisitahon kauban si Faith Ann. Pagkakaisa sa kabila ng pagkakaiba, pagiging positibo sa kabila ng mga pagsubok, at pagpili ng pagiging masaya at matatag sa kahit anumang mga sitwasyon. Ito'y ilan lamang sa mga katangian na meron ang bawat pamilyang bumubuo sa mahal nating Covina International SDA Church na binayaan at ginabayan ng Panginoon sa loob ng 15 taon. And now we're here at Juanita Park, where all family gather to eat, play, enjoy, and celebrate Mother's Day. So come on, let's check what they're doing. Yan, gusto nyo bang malaman kung anong ino-offer ng snacks from the sky? Alamin natin sa mismong mga nagbebenta. Okay, ang amin ay suman, puto maya with mango, chocolate, combo. Nako, malayo pa lang at amoy na amoy mo na ang tamis ng kanilang binibenta. Ano po yan, Auntie? Ito, banana Q ito, Philippine made. Ayan, ano pong masasabi nyo ngayong araw na to? Masaya ba tayo? Masaya! Kahit ang mahal-mahal ng banana Q, okay lang. Lugi! Ayan, pakibukas nga to ate, mukhang masarap yan. Ito ay empanada, chicken empanada. Wow, chicken empanada. Nako, dito mukhang maraming mga kababaihang nagkakagulo. Ano pong meron? Ukay-ukay. Ayan, ukay-ukay. Ayan, meron na
na po ba kayong nabili? Meron na. Ayan, pagkatapos ng mga damit, balik pagkain tayo. Ayan, so ate, ano yung binibenta natin? Fishball, kikiam, and tofu. Ngayong taon, I think kasi nasa park tayo. Nasa park and Mother's Day. And it's Mother's Day. So, 2 in 1. Ano po yung masasabi niyo sa celebration natin today? We have variety of activities and it's fun. And we have also a lot of food. Lahat baka dumating dito sa entrance na para sabihan ng Mother's, Happy Mother's Day. And it feels good as a mother. Every year we have fun like this, and the main purpose is just unity and camaraderie among Kuisdak members and friends. So the purpose is to break the stress. You are working sometimes 7 days a week, so that's why one way is to distress playing like this. Church will not only help us grow spiritually, but also mentally, socially, and physically. If we only discovered happiness in serving God, that will give us longer and stronger years of service. From Covina International SDA Church, maligayang 15 taon ng paglilingkod. Kapin usa ka gatos ka mga kabataan sa Bugu, Cagayan de Oro City ang nakabinipisyo sa feeding program nga gihimo sa Christian Adventist Rider Services. Ania ang report. Adunay kapin sa usa ka gatos nga mga kabataan ang mitambong sa gipahigayon na feeding program sa Barangay Bugo, Cagayan de Oro City niadtong Mayo City 2017. Kini nga programa gihimo sa Christian Adventist Rider Services o CARS nga Golden Friendship Chapter. Gitambungan kini sa mga riders gikan sa Cagayan de Oro kauban ang ilang pangulo nga si Sir Ephraim Asenas. SPUC-wide Public Affairs and Religious Liberty Thanksgiving Seminar nagmalampuson. Atong lantawon ang mga detalye. Pasalamat ta, partner! Mao kini ang uluhan sa gipaygayon nga programa sa Public Affairs and Religious Liberty Department sa Southern Philippine Union Conference kung diin espesyal nga gipasalamatan ang tanang mga Adventistang politiko ug mga opisyales. Adunay 170 ka mga delegado ang mitambong sa tibok Mindanao. Kauban na nini ang upat ka mga mayor gikan sa Panaon, Gitagum ug Lagindigan nga sila Mayor Pailaga, Mayor Mugot ug Mayor Obsoma. Gisugdan kini sa usa ka lektura nga gihatag ni Attorney Rosas, usa ka CPA lawyer gikan sa Southern Asia Pacific Division. Nagpahat usab ang mga partisipante sa ilang mga testimonya ug makasinatian sa ilang pagtudya sa Ginoo. Parte usab sa mong programa ang ilang commitment service nga gipanguluhan ni Pastor Roger Caderma ug aduna election sa Mindanao Adventist Public Officers Association o MAPOA. Atong patalihugan ang mga kasinatian sa atong mga Adventistang matutudlo nga mipartisipara sa first 2017 in-service training of the foreign teachers sa Ramkhamhaeng University sa Thailand, kauban si Ma'am Hanife. Welcome to the in-service training venue organized by Ramkhamhaeng Institute of Languages. Ania ang mga magtutudlo gikan sa nagkalain-laing nasod nagatigom para mas mabansay sa pagtudlo diri sa Thailand. In a while, we will be hearing inspiring experiences from some of the Filipino teachers employed here. I've been here in Thailand for 10 years, and I would say I survived working in this kind of environment outside my very comfortable home, Philippines, because I've been in a church and surrounded with friends who are also actively involved in so many church activities like campus ministries and community service. And one more thing, I really believe that God takes care of me in this country. I'd like to greet my friends, churchmates in Marikina SDA Church. Bilang guro dito sa Thailand, hindi rin po ako nakaligtas sa pagsubok sa pangingili ng araw ng Sabbath.
Pero napakabuti at napakatapat ng ating Panginoon na ako ay kanyang tinutulungan na malagpasan lahat ng pagsubok ngayon. When you travel abroad, as long as I have, and I've been doing it for 6 years, I've been in Thailand for 2 years, I think it's important to remain spiritually grounded and know that God is going to put you in the right place. Maukini ang pipilan lamang sa mga panghitabo sa mga Filipino teachers diri sa Thailand. Kini si Hanifen Tampos. Nagkayusa ang mga kabataan uban ang ilang mga ginikanan alang sa Brigada Eskwela sa Pianroa Elementary School. Ania si General alang sa report. September 13 sa milabay nga tuig, usa ka magtutudlo ang nakabsan og kinabuhi. Ang maong suspect, usa ka 15 anyos o grade 9 student sa maong tulunghaan. Apan taliwala sa maong panghitabo, dahil nga ang ditunghaan kauban sa suporta sa mga ginikanan o komunidad nagkahiusa sa pagbangon o paglimot sa maong trahedya. Sa pagpamatuod ni Ana, ubay-ubay nga mga stakeholders ang miduyog og mitabang sa Brigada Eskwela 2017 diri sa Pianroa National High School. Hunyo 5 nining tuiga pagkasugdan ang klase sa pampubliko o ubang pribadong tunghaan sa tibuok nasod. Isip pagpangandam sa school year 2017 to 2018, ang Department of Education sa makausa nakapahigayon sa tinuig nga Brigada Eskwela. Kalamigitan sa mga ginikanan sa pag-apil sa Brigada Eskwela, importante kayo, no? Usa ka bilinhon nga butang ilang ihatag nato sa eskwelahan. Unang-una, ang Brigada Eskwela dili man para sa eskwelahan o sa mga maestra, kundi ang Brigada Eskwela para sa ilang kabataan, no? Sa Brigada Eskwela, ang damo ng eskwelahan sa umaabot nga apre sa klase sa ingon nga butang, kung ang ginikanan nag-apil sa Brigada Eskwela, nagtabang siya sa pagpanglimpyo, nag-participate siya, susama ra pod nga kitabangan niya ang kaugalingon niyang anak, no? Ang mga ginikanan, dakong kalambigitan, no? Kay kung daghan magtabang, dakong mahimo ang progresibo ang isa ka eskwelahan. Kung daghan mo tabang ginikanan, daghan mahimo nga wala dili mahimo sa uban. As per observe, ang kining atong Brigada Eskwela karon medyo mas daghan ang participation karon gikan sa mga stakeholders. Gani before the start, kanina nag-launching man ta, last week pa lang doon na tayo mga stakeholders nga nag-donate, no? Financial and other materials. So medyo this is a good sign nga mas daghan ang nag-support karon sa atong school. Ang edukasyon importante na hatagan og dakong pagtagad busa sa atong dasigon o gauhagon ang tibuok persa sa komunidad nga mulang bigit sa pagpaduso niini nga tinguha. Kini si General Lesiones, kaninyo nagapanimbaya. District Fellowship gipahigayon sa Bugong SDA Church sa Camiguin. Ania si Carl alang sa report. Maayong adlaw mga kapaglaom, naa kita karon diri sa Bugong Mambahaw Seventh-day Adventist Church. Nagauban kita sa ilang fellowship gathering sa maong distrituha. Ang Paradise Island Fellowship nagapahigayon sa ilang binulan nga katiguman kauban sa ilang madasigon nga district pastor nga si Pastor Danilo Romas. Ang maong fellowship gilangkuban sa napulo ka mga iglesia nga sakop palibot sa Camiguin Island. Nga si Pastor Jimeno nga ilang former district pastor ang nahimong magsusulti panahon sa hour of worship. Okay, may adlaw sa tanan, ganid ang among pag-hold sa meeting. Gikalipay lang namo kini nga meeting kay tungod nining mga okasyon doon na gid may special nga mga speaker. Akong i-greet ang tanan, happy Sabbath day and good day to all. Matthew 18:20 says, "For where 2 or 3 gathered in my name, there am I with them." Kini si Carl Matthew Mauring, kaninyo nagapanimbaya.
Daghang salamat mga kapaglaom sa pagiguban kanamo sa among pagkatud kaninyo sa mga positibong balita. Among buhing handom makini makahatag kanato og dugang karasigon sa atong pagserbisyo sa Ginoo. Magmadasigon kita og atong hinumduman ang nahisulat sa Colosas 3:23. Bisan unsa ang inyong pagabuhaton, buhata kini ninyo sa kinasing-kasing, nga ingong nagaalagad kamo sa Ginoo og dili sa tawo. Kini si Aubrey Bertudes. Fitzgerald Yamit for News Plus. Panimbayat sa Kabuntagon World is grateful of our media ministry sponsors. Mr. and Mrs. Efraim Asenas, Mr. and Mrs. Bernard Peñaranda, Mr. and Mrs. Dominador Tagarda, Miss Edel Kirante, Mayor Emmanuel Mugot and family, Mr. and Mrs. Jerry Homok, Mr. and Mrs. Solomon Gebenkan, Mr. and Mrs. Florendo Baang, Mr. and Mrs. Penny Montibon, Dr. and Mrs. Darwin and Loida Lahot, Doha Qatar SDA Church, Covina SDA Church, Lasdak SDA Church, Mr. and Dr. Max Baring, Dr. Shoni Maglenti and family, Francis Val Aguilar and family, Pastor and Mrs. Francis Aguilar Sr., Mr. and Mrs. Miguel Salva. We are back here in Panimbayat sa Kabuntagon World. Ug may gusto mi magpasalamat kang Fitz o kang Aubrey sa inyo ang News Plus ug sa atong mga kaigsuonan Yes. sa ilang mga reports. Ang mga reporter po. Sa makita sa inyong mga kalihukan diha sa lain-laing dapit. Ug karon mga paglaom, aniya na ta sa atong mga greetings. Atong sugdan ni Awing kay daghan kay siyang gianda mga greetings. Wing. So, good morning mga kapaglaom. Before ana, amo sa gipasalamatan last Sabat nga nag-invite namo Boss Rex at Madam Jessica Gonzaga. Salamat kayo. Salamat kayo sa Thank you so much sa compliment. Oh, for showing us again to your home. Muna nga. Oh, Yes. Guys, sa Rex. Thank Dili you na so much, muna sir. siya malimtan hantod sa kahanturan. So, Oo. padayon ta sa atong mga greetings. Sige, Yes, so, Wing. So, ako sang pasalamatan ang Daplak, Suralta family, Mr. and Mrs. Francis Bal Aguilar Jr., Mr. and Mrs. John Duroy and family, Ma'am Prenalyn Joy Beltran Tinguban and family diha sa Bagong Taas. Thank you kayo. Then Stephen Haim, thank you kayo sa paghimo nato nimo sa atong charge sa atong EYS nga officers 2016 to 2020. Thank you kayo Step sa imong paghimo ana. Ug doon na pa ba mo mga greetings? Yes, aduna pa Wing. Gikan ni kang Bailio Gonzaga siyang Happy Sabbath PSKW. I greet nako diha sa Sydney, Australia. Ako mga igsoon si Joanna Noguera, Rosamia Barot, Ralph Gonzaga ug kang Jessie Gonzaga diha sa Kuwait. Happy Sabbath kaninyong tanan. Oh, I would like to greet also, I would like to thank the Covina Church, Ati Charm, Ati Lovely, hello diha, good morning kaninyong diha, happy Sabbath, and of course, greetings na ko diha sa kuang mga kapamilya kaigsoon diha sa Josefena, Zamboanga del Sur, Osamis, Domingag, kang Pastor and Mrs. Jemel Cabao, Pastor and Mrs. Dolman Prieto, hello diha kaninyo, og amo ang bisita diha sa Balay, Ferrer, couple, si Mami ug si Daddy diha, og ako maigsoon, kauban siya pinalangga, hello diha kaninyo. And Yup, nakaido nga Okay, daghan pugkog mga greetings diri no. Happy Sabbath from Hanife Bugaay Tampos. Watching here from Thailand. Happy Sabbath Ate Charm and Kuya Andrew. Gertrudes Relatado Linaw. Happy Sabbath sa tanan. Ilabi na sa akong mamagpapa nga naa sa Cebu. Harold C. Lagunay. Happy Sabbath everyone around the globe. And happy Sabbath po sa ako ang family no. Sa Hinargi family na sila karon sa Iligan City. Magkita na ita unya. Yes, so karon sa atong mga birthday bulletin. So atong tanawon Happy birthday. Mga birthday. Happy birthday sa inyong tanan diha. Happy birthday Boy Colango. Happy birthday. Almar Kilog. Happy birthday. Art Agantukan. Caleb Kimson Panes. Carla Jaire. Happy birthday. Carlo Vince Paradelia. Harold Itang. Happy birthday. Happy birthday. Ayan Apa. Uy, Ayan Apa. Happy birthday. Kyle Kisha Indino. Akong pangumangkon. Happy Kylie birthday siya. Papania. Melody Humantok Sanes. Mikmik. Perjin Dandasan Bernabe. Regine Apa. Raylan Espinosa.
Rilet Lianda Sonsona. Sonsona, Herminio Sir, Cabusog birthday. Jr. o si Vilruel Uncle John Humawid Jr. Lyra May Visido. O sa tanang ng birthday. Yes, bago dyan, birthday. ako pong i-greet ang ako ang pag-umangkon na sa San Diego, no, California. Megan, happy birthday, happy 11th. And, oo. Hi, Happy- and so, mo na ni atong pagkanta. Happy birthday to you. Right, happy Okay, birthday sa happy pa rin tanan ang and mga greetings. more fits. Nasa daw kuno tay Bible trivia ingon si Direk. Sige. So, bago ta mo padayon sa atong greetings, let's have the Bible trivia. Okay, Unsa mga ang kapaglaom, pangutana, ready Fitz? na ba mo sa atong Bible trivia? Okay, Oo. matong question. Kinsa kato nga inahan ang nagbutang sa iyang anak sulod sa basket agoy Uy. pagkasimpon. Ala, di ba? Medyo Simple kuwan. kay na siya nga question. Amo nang Bisag bata ka gikuha na ba, mo lo? sa Oo. Bible Bits. Nindot So, kay lang tawag-tawag na sa 0916-557-4777. Again, Yes. 0916-557-4777. Yes. Right, Okay. magpadayon ta sa Padayon atong ta. greetings, Let's no? continue. Okay, magpadayon ta. Akong i-greet again ang mga taga-Kamigin. Kusog atong signal dituwing. Ug Yes, kami tinood, nakita ma'am. nga Oh. gisat dito nga kuan, no? So, again, last dak na hinoon sa Island, Paradise Paradise Island. Elementary School o sa kanang provincial government dito sa provincial tourism officer o sa provincial social welfare and development for accommodating us in harmony, and of course to the mayor of Mahinog. And also I'd like to greet my cousin there in Pangasinan who's watching, Manang Sheila, Manong Tito, happy Sabbath sa inyo ha din na to all my relatives in Iligan and Cagayan and all other parts in the world. My sister in San Diego, California, and to my friends in Cebu, Lisa, and Jerly and Noreen. And good morning, I'd just like to greet the second family of Barangay Bayabas, CDO. And good morning and happy Sabbath sa mga host na Wafa o Wafo. Nakaduwa ko, Wow, anak. thank you. Okay, Praise salamat God. naman. Pag-greet ko kay Ronald Tabang. Ug happy birthday and my sister Glyza Tabang. Mayong buntag sa akong bana, Chaplain Noel Lagariza. Diya sa Seventh-day Adventist Medical Center sa Manila ug sa akong mga ginikanan, George ug Susan Kabahog sa Kabantan, Cebu City. Good morning and happy Sabbath. Watching here, nagtatalo sila sa Oroqueta. There are also our viewers sa Summer Island, sa Bunbon, sa Lumbo Church, and all other parts in the world. Happy Sabbath sa inyong tanan. Okay. So, but po ako ipanimbaya si Ma'am Ruth Dal nga taga Kamigin. Ingon siya nga kusugid ako no ang Hope Channel sa Kamigin. Ug nasa karon sa El Salvador. Thank you so much Ma'am Ruth Dal for watching. And I would like also to greet the Dugos family diya sa Hingoog, si Ma'am Joverlyn, Sir Bebot, Jane, Jovercon, o si Tatay. Salamat kayo sa pagtanaw, sa pagpaminaw. Sir Emmanuel and Ma'am Esther Mar, ang atong mga workers dara sa Hingoog Sanitarian Hospital headed by Sir Joe, and sa mga listeners nato sa Hope Radio Hingoog. Thank you so much for watching and for listening. So sa ako po mga kaila, mga schoolmates sa St. Peter's College of Balingasag, thank you so much for your support. And sa tanan itong mga viewers dira sa Hingoog, thank you so much. Yes, one more. Gusto may pasalamat sa atong mga kaigsuunan diha sa Illinois, Chicago, Illinois. Kay sila na sila like this fundraising concert. Kita ang isa sa mga beneficiary. Thank you so much Yes, sa for your Global generosity. Prayer Warriors o sa Light Singers. Yung ministry, thank you so much sa pagsuporta o paghigugma diri sa Hope Channel. Yes, so Salamat. akong ipasalamatan ang atong flowers. Ma'am Cora and Dr. Wahiman, thank you kayo sa flowers ng inyong gihatag. Charm, Andrew, Daryl, Lovely, daghang kayong salamat. Charm, I love you, Charm. Salamat kayo sa imong pagpadala nato dire. Kami nalipay kayo nga ang inyong suporta nagapadayon hangtod sa kanturan. Amen. Mga kapaglao, magkit-anay ta sunod Sabado. Ang kuna ang grasya ug himaya nga sa langit ka nato gigasa. Dada, ipabati ang gugma sa Dios imong naangkon. Gugma nga tuburan og daghatag dugang kadasig sa atong paglaom. Busa kupti ang paglaom kaya dunay kadaugan og sigurado ang kalawasan. Buhing paglaom nga maoy tuburan sa atong kusog ug kadasig. Ayawada ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay dilita niya pasagdan, kita yang pinangga og siya atong nalapanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait ug kanunayon ang Panibaya sa Kabuntagon World! So padayon ta sa greetings. Good morning, brothers and sisters. Happy Sabbath from Well Alforte, Sarate, Astera, Abarques, Calibod,
Ariel Caerce, Maria Leonora Teresa, Irene Joy Demhera, Joseph Talait, Winston and the Gallinero, rest. salamat sa Yes. pagtanaw. Yes, Nining Gamba, thank you kayo sa imong pag-PM diri sa Panimbaya sa Kabuntagon. Sa tanan nato nga mga viewers abroad, thank you kayo, Covina, sa tanan Los Lasda, Angeles, diha sa Yes. Europe, diha Oo, sa Roqueta City. UAE, At sa Doha, UAE. Qatar. So, sa Doha, Qatar. Hello. Thank you, Jojo thank you Garcini, so much. sir, thank you kayo sa inyo ha, diha sa pag-support. O Covina Church, thank you kayo. Sa tanan, Oo. doon na pa bumilaing greetings. Liva Yo. Joy, happy Sabbath. Togati Pam, happy Sabbath. Okay, Jakey Hinargi, congratulations. Graduation niya, Ugma. Congrats. Yes, Pepito family diha sa Sofena. Hello, good morning diha. Happy Sabat, panimba na mo. Sa Yes, ako o mga si pariente Rami. sa Iligan, Si Rami, Olivas, na sila sa Irinia, Luzon happy karon Sabbath. kuyog sa iyang wife ug sa iyang baby nga cute. Yes, Ram, si thank Ray. you guys pagtanaw na to sa Panimbaya sa Kabuntagon. Happy Yes, I'm Sabbath. also to greet Happy Sabbath to my parents Haliba, sa Quezon si City. Rinia, Ascuna, Apolinares Sa Mango, sa Isabela. family. Hello. Happy good Sabbath morning, sa happy inyong Sabbath. tanan. Yes, so,